Mga kaigsuunan, ang Children's Ministries Department sa Mulabi Suburb District nagpahigayon aning gitawag nga Children's Crusade tungod og alang sa among dako kayo nga handom og tinguha nga ang mga kabataan sulod ani nga distrito among mabansay sa pagsunod alang sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Among dako kaayo nga pagpasalamat sa atong WMC Children's Ministries Director Ma'am Bizen sa pagsuporta ani nga mao nga buluhaton sa ato ang District Pastor Harold Ray Baslot, sa ato ang District President Jericho Vinder, og sa tanang mga Children's Division Teacher, daghan kayong salamat sa inyong effort, suporta nga gipakita tungod sa atong mga alang sa atong mga kabataan sa pagsalmot ani nga Children's Crusade. Og ilabi na og gid-usab akong gipasalamatan ang tanan mga kaigsuunan sa Parasan Church sa dako kayo nga suporta nga ilang gipakita para lang gyud ma-successful kani nga event. Ako kayo mong kalipay sa pagpasalamat nga nahimo ang permiro gyud nga kusada pinagi sa pagpaningkamot usab sa mga kaigsunan, labi na sa Children's Ministry Department sa pagpanguna ni Ma'am Iris Bungkawel. Thank you kayo sa inyong pagkasig sa mga kaigsunan nga ang mga kabataan mosalmot gyud alang nining maong kalihukan. Salamat sa ni Ma'am Bisin, nalipay kami magginikanan sa Mulabi Suburb District kay dako kani og kahimuan sa atong iglesia nga mga kabataan na tudluan gid sila unsaon ang pamaagis programa sa mga kabataan sa atong iglesia. So thank you kayo. Ang Ginoo magpanalangin atong tanan labi na sa tanan gayon nga mga kaigsunan sa Mulabi Suburb District. Dako kaayo ang akong kalipay o pagpasalamat sa Ginoo sa distrito ni Pastor Harold Ray Baslot nga naghimo gyud og programa nga pinasahi nga sa pagpangulo ni Ma'am Iris Bungkawel nahimong malampuson ang gihimo nga Children's Crusade dito sa atong district sa Mulabi Suburb. Salamat kaayo sa Ginoo sa kada sigon atong nakita ang mga kabataan nga enjoy kaayo sila og nagamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Manghinaot ko nga sa kanunay akong makaplagan ang kadasig dili lang para nako pero para gyud sa Ginoo kay nasayod man gyud ta mga igsuon nga ang Ginoo sab ang mobalos sa tanan natong mga paghimo og mga programa alang sa mga kabataan tungod sa gugma. Busa ako yun nang ipaabot kang Pastor Harold, kauban sa iyang tibuok pamilya, kang mamahal, o sa mga kabataan. Salamat kaayo sa inyong support sa atong Children's Ministries Crusade nga nagmalampuson. Alang sa atong mga children's leaders sa pagpangulo ni Ma'am Irish, salamat gid kaayo. O dili gyud matukib ang akong kalipay, dili ika-explain nga ang mga bata din dasig gid kayo akong nahibaw-an nga first time ni sa pag-abot ni Pastor Baslot din nahimo kining mao nga crusade. Ang Ginoo sa kanunay magpanalangin sa inyong mga efforts, sa mga pamilya, sa tanan nga mga elders, sa tanan nga mga membro nga nag-support sa mga kabataan. Ang Ginoo sa kanunay magpanalangin kaninyong tanan. O atong tan-awon nga siya sa kanunay nagpalambo sa atong mga talento sa dihang ato kining gamiton alang sa panghimaya sa atong Ginoo.
nagahimo kita niini nga programa mga igsoon sa Children's Ministry Department tungod kay kini ang atong mga kabataan mao kani sila ang atong umalabot nga mga leader sa sulod sa iglesia. Unang atong pasalamatan mga igsoon, labi na ang atong presidente Ma'am Irish tungod sa pagbuhat niini nga programa, usab si Ma'am Bisin tungod sa pagsuporta, usab sa atong Elders Council panuluhan ni Elder Binder tungod usab siyang suporta niini nga programa diri sa distrito sa Bulabi Subor District. Hope and pray mga igsoon na sunod nga mga katuigan nga umalabot atong suportahan ang atong mga kabataan kay ang atong mga kabataan mo'y ang atong pag-asa sa sulod sa atuang iglesia. God bless kanatong tanan.